Mapasigarbuhon kining mga miyembro sa Purok Pungtod, Barangay Valladolid, lungsod sa Karkar sa ilang panaghiusa ug pagtinabangay. Dili lang sila kanunay nga nag-ani og mga utanon gikan sa ilang sugbusog garden apan aduna usab sila'y kita. Ang kapin 200 ka mga miyembro sa ilang purok nag-umul og pipila ka mga grupo og ilang gibahin ang pagtrabaho sa nursery. Matag adlaw adunay naka-assign nga grupo sa pagpabarog ug pag-amuma sa kada parte sa ilang garden. Ang mga naani nila nga utanon, ila usab iapod-apod sa mga miyembro aron makatilaw sab ang mga pamilya nga miyembro sa purok. Ang sobra nga naani, ilang gibaligya sa mubo nga presyo ug ang kita niini. Tigumon sa asosasyon ug maoy gamiton pagtabang sa mga miyembro nga nagkinahanglan. Kami diri tanan ma'am, magtinabangay mi kung pananglitan na ami mga income, amo pang kuanan ang mga household. Ug unsay amo ang mga maabot diri, amo panghatagan sila, ang uban mamalit. Ang uban sad hatagan. Kung wa ikapalit, hatagan. Kung naay ikapalit, paligyaan. Human ang hatag og gasa ang mga opisyales sa lalawigan sa Sugbo sa Caravan of Services niadtong Marso 23. Gibisita ni Gobernador Gwen Garcia ang maong nursery. Kauban ang mga opisyales sa pipila ka mga ahensya sa gobyerno nga nikuyog. Nakaanig yun og mga utanon ang mga opisyales sama sa petsay, sili espada ug kalabasa. Nanigom usab sila og mga itlog gikan sa mga manok Bisaya nga gibuhi sulod sa nursery. Nakapamasul pagyud si Gobernador Garcia og tilapia didto sa ilang napurma nga aquaponics system. O di ba? Kompletos ricados na. Adunay mga utanon, naapay maluto nga sudan. Og tungod kay na-inspire sila sa mga health protocols ni Gobernador Garcia, nagbugna sila og ilahang recipe sa ginger tea nga adunay kalamansi. Ang maong healthy drink, ila usab giplanuhan sa pagbaligya, dugang sa ilang kita. Apan approved ba kaha kini sa mga opisyales? Diri sa sitio Pungtod, nakahiusa mi ug unsay mag-emergency na ami tabang-tabang gyud mi tanan. Paula Mendoza, Balita sa Sugbo.